Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Padre Lloyd Galion. Iskutanan karon pinagi sa sulat ni San Pablo sa Roma kapitulo 1, 2 paingon sa 4. Atong basahon ang pulong sa Dios nagingon ang mayong balita dugay nang gisaad sa Dios pinagi sa iyang mga propeta ug gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak ang atong Ginoong Hesus. Sa iyang pagkatao siya kaliwat ni David. Sa iyang espirituhanong pagkabalaan gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Sa paghumok o pagkahumod sa naugang yuta sa Nilo, mahimo kining mabungahon. Mao usab ang ebanghelyo alayon sa mga magtotoo, kamutugyan sa gahom sa Dios aron sila malipayon o mabungahon. Apan kini usa ka misteryo may tungod sa ebanghelyo. Kining pagkabot sa atong Ginoong Hesukristo. Busa igsuon ikaw gidapit nga mutuo dili sa libro o kanang mga tungo lang. Apan mutuo ka sa masaysayon ug sa walay pagkalaos nga istorya. Milabay na ang usa ka libo ka tuig niasoy ang Dios pinaagi sa iyang propeta nga dunay taong mahimugso pinaagi sa espiritu sa Dios. Pinaagi sa putling birhen ug siya nganlan og bugtong anak sa Dios. Ang sulat o kasulatan sa mga Hudyo gitawag og Torah. Puno kini sa mga pagtagna bahin sa mao nga panghitabo nga adunay anak sa Dios nga ipakatao. Busa matag propeta niangkon sa iyang mensahe nga ang atong Ginoong Hesukristo anak kayod sa Dios. Kinsa man ang mubabag niini siya usab mibabag sa balaan nga Dios kung ipadayag niya ang iyang kagalingon ug siya makig-usa diha sa tulo ka persona. Busa dili nato utrohon ang atong daotang unahuna nga dili ta makadawat sa mao nga pagsabot nga ang Dios pinaagi sa iyang gahom nakigiusa siya sa tulo ka persona. Sukad pag-abot ni Kristo atong hibalaan nga ang Dios maluluyon o mahigugmaon nga amahan. Sa imahe nga maluluyong anak mipakita kanato sa bag-ong pangunahuna, bag-ong pangisip kabahin sa Dios nga siya di ay Dios sa gugma. Ang anak sa Dios nahimong tao, nahimugso gikan sa kaliwat ni Haring David. Si David ang propeta nga mag-aawit sa Biblia kinsa nakadawat sa gisaad sa Dios nga usa sa iyang kaliwat mao ang anak sa labing hataas. Mabasa kanato ini sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 14. Sa iyang pagkatao ang atong Ginoong Hesus walay sinugdan ug walay katapusan. Giputos sa iyang gulingon sa iyang kahuyan kasama kanato matao matintal sa tanang bahin. Apan siya walay sala, ug ang kamatayon walay gahom bato kaniya. Tungod kay ang balaang Espiritu Santo nagpuyo man nga hingpit diha kaniya. Mao nga nalupig ang lawas sa kasalanan. Kini gimatuod ni Hesus nga ang iyang gahom epektibo ug dili malali sa diyang nabanhaw siya gikan sa kamatayon. Ug ang kadaugan batok sa kamatayon nagpatigbabaw. Pinaagi sa maong katingalahang butang nga gihimo sa Dios, nagmatuod nga si Hesus, iya gayud nga anak. Giordinahan nga mulingkod sa iyang tuo isip tinuod nga Ginoo nga maoy mihari sama nga si Hesus mingon tanang gahom gitugyan kanako sa langit ug sa kalibutan. Ug siya mipuyo sa iyang amahan sa Espiritu Santo, usa ka Dios nga walay katapusan. Ang gahom sa Dios migula gikan kang Pablo ug ngadto sa mga simbahan. Ug ang gahom ni Hesus naglihok hangtod karong panahona labi na sa muila
nga siya nataw sa birhen ug mao'y atong buhing Ginoo. Ang panultihon nga si Hesus mao'y atong Ginoo, usa ka sumada sa atong pagtuo. Sukad pa sa sinugdan sa Kristyanismo, nagdala kini panag-ingnan sa misteryo sa balang usa ka Dios. Ang gahom sa pagluwas ug ang gahom sa paglaom. Mag-ampo kita igsoon. Kami nagsimba kanimo o anak sa Dios. Tungod kay ikaw nagpakatao, pinagi sa imong gugma, ang imong gahom naglupig sa sala. Naglupig sa kamatayon sa among lawas. Palihog dawata ang among hamubong kinabuhi isip pagpasalamat kanimo. Ug libiyuhi kami sa among mga sala aron angayan kami makasulod sa gingharian sa imong gugma. Among gihangyo nga ikaw ang labaw nga mo patigbabaw sa among unahuna, sa among pulong, sa among binuhatan, aron kami matinud-anon nga mga saksi diha kanimo uban sa imong matinud-anong sulugoon dinhi sa kalibutan. Amen. Dunay pangutana, unsay gipasabot sa panultihong si Kristo mao ang anak sa Dios? Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.